Mother Tongue 1, Week 1, Day 3. The learner talks about oneself and one's person's experiences using appropriate expressions. Favorite food. Maayong adlaw mga bata, manganta kita. Ang atong kantahon kay fruit salad. Nakakaon na ba mo niini? Sige atong kantahon, maminaw sa mo ni teacher ha. Sige sa paningog nga, where is Tamban? Watermelon, watermelon, papaya, papaya, saging, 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 fruit salad, fruit salad. Oh mga bata, nakuha ninyo ang kanta? Kamu na sad. Unsa ang mga pagkaon nga gihisgutan sa kanta? Sakto! Watermelon o pakwan. Papaya. Saging. Sakto! Fruit salad. Ang mga pagkaon nga inyo nakita kay paborito ni Lito. Fruit salad ang akong paboritong pagkaon. Ikaw, unsa ang imong paboritong pagkaon? O karon kay human naman nagpaambit si Lito sa iyang paborito nga pagkaon, kamuna sad ang mopaambit o mosaysay sa inyong paboritong pagkaon. Isulti kung kini masustansya ug dili masustansya nga pagkaon. Nganong kinahanglan man nga mukaon ta og masustansyang pagkaon? Sakto! Ang pagkaon ug masustansyang pagkaon dako kay matabang sa atong panglawas. Aron mahimsog ang atong lawas ug dili ta dali magkasakit. Karon mga bata, i-drawing ang lingin sa linya kung masustansyang pagkaon. Buwan kung dili. Candy, itlog, mangga, chicherya, pan. Ug karon nga nakahibaw na mo kung unsa ang masustansya ug dili masustansyang pagkaon, atong pun-an ang inyohang nahibaw-an. Naatay buluhaton sa balay. Sa inyong notebook, ipilit ang hulagway sa imong paborito nga pagkaon ug gisulat ang rason nganong imo kini nga paborito. Daghang salamat mga bata, hinaot aduna mo'y nakatunan. Mag-ampog, mag-amping ta kanunay. Hangtod na po sa sunod nga leksyon.